Sabsab na gahang tanang na to. At ipapunta nga mo din ikusa. Pero istorya ra to, pero di ba ang nanginaw ka kulba. So hello guys, good morning ninyo, maadjong buntag. So karon is kuan takna sa alas 7:50 kapi nanja kuan ay adlaw sa Martes. So for today's vlog is very special, very talented. Ito guys, karon atong vlog karon is special para nako kay I'm the one supported bitaw. Di lang sibur ako guys ang supportive ni ang tawhana is support di ko kaadyo kay of course we are proud Boholano o proud nga Bisaya kaadyo. So nakita mo ko post ni sa kuan na grupo ni Inter mo grupo nila nga Tiplorami ba mo nang suportaan na sa guys karon sa alas 8 sa buntag diri sa live sa GMA TV. Grabe si Tiplorami sikat tagkaridyo. Grabe to sa Tiplorami kun kusiyo ng bugan bitaw. O nakita mo dyan ni Ate Florami o ni Kuya Dwight, so deserve po ni kuan ni Ate Florami guys, deserve ni Ate Florami kay karabi siya kuan ka, so talented nga pagkatao, so kuan po ni na blessing sa Ginoo gihatag ni siya pud mga idang skills nga dawi siya nga mo kuan bitaw in the vlog in the kuan atubang sa camera, so deserve ni siya na kami guys is pareha ra istorya ni Ate Florami pero lahi siya nga kuan nga nag-istorya ni siya is lahi siya dawi nga mo istorya na idang basta lahi siya marag kuan sa first ever nga kuan guys, sikat nga vlogger nga iyang gikuan ba, iyang gigugma ang pagka Bisaya kaadyo kanang pinagahi. Diri sa kuan guys, Bohol is nailanlain nga mga kuan, tuno na ituno nga pinasingka, na ituno nga pinaubos, na ituno nga pinagahi ug napoy tuno nga pinahumok. Manang di mo makuan nga na ay kuan di mo makuan guys makurat kay nga ito di mga Bisaya diri. So karon is saba mo na karon guys maghuwat ta sa kuan TV atong i-watch Ate Florami sa pag-guest sa isa sa GMA atong surutaan laman pod. So punta ako gihapit ta mag-start guys 7 AM na mag-open na sa Gutos TV. Ari sa GMA atong suportahan si Ate Florami guys. Sorry sa camera guys kay murag pubri pa taron. Atong suportaan si Ate Florami sa ijang kuan pag-guest sa GMA TV. So dili pud lalim oy grasya pud sa Ginoo. Ano siya masikat mga pagkikinsa. Gi-interview ra mo siya kay kuan mo siguro gi-interview ra siya ba kay bawal lang pud. At sa 7 andyan na. So tutin awon guys kay abit na mag-start. Siya na sa ida Manay salida guys. Baon sa pa na sa ida ha. Karon guys is mag video reaction ta sa ijang kuan pag interview sa GMA TV atong kuan obserbahan og sud bas top 3 aning ijang pagkuan interview kay di siya masu sa top 3 tangtangon siya bitaw mag video reaction ta sa ijang kuan guys so kuan ba atong suwa jag interview atong suwa jag kuan ba na ay video reaction ko sa isang performance ka behind sa camera ba kay guys tara guys mag-start na ang GMA live so atong i-watch si Ate Florami buhulan na karon natin atong tanawon taon sa Florami pilit list TV ron na ara nag-watch na ko guys so supportive ko kaadto Ate Florami buhulan na kay of course she is my second sisters and my whole world sisters traha na pwede kay dinakuan maminaw ta sa ilahang kuan history scale Ana nga maghatag ka nato og kalipay og kamaya ning buntaga. And usa ka veteran actress nga mobida sa GMA. I'm excited to see Ate Florami Bulana in the TV GMA live. Watch na ko guys. So supportive ko azo ni Ate Florami. I'm very supportive to you Ate Florami Bulana. So padadyon sa imong paggamaazo nga tao og padadyon sa imong pagka kuan imong skills imong talent kay nga padadyon kay ato kuan luza kay kuan so atong i-watch siya karon hapit na sugda ng iyang kuan so see you later lang guys.
Guys, tara guys. Anniversary sa diplomatic Hello. relations tali sa United Kingdom. Excited na ako, ug sa guys. Pilipinas. Bibisita karong bag-o dinhi sa Subo. Nila nagbago. Narang! Pilit tagnaong! Nga mga vlogs nining vlogger gikan sa Bohol nga padayong nagsabak og good vibes sa iyang mga followers. Gihagit man sa panahon, lunod sa pandemya apan siya nagpabiling lig-on alang sa iyang kapin 400,000 ka mga followers. Sa iyang mga vlogs, iya Ano na, pilit na. ang yano nga kinabuhi Flora sa maybe. usa ka probinsyana. See? Siya mapasigar po usab nga migamit sa iyang kaugalingong pinulungan nga gikabiliban gyud sa iyang mga followers, ilabi na ang mga OFW. Busa mas ila-ilahon ta siya kay siya. Okay, Adunay let's nga go. chika karong buntaga. For Flora maybe. Ila sa GMA Regional TV Live. Karong buntaga sa programa makauban nato makalingaw gid siya nga vlogger mga kapuso. Oh, makalingaw ang vlogger. Lalawigan sa Bohol si Flora May B. Maayong buntag. Hello. B, kumusta man ka karong buntaga? Daghang salamat sa pag-uban kanamo. Majong buntag, Nico. Unsa may sinugdanan Ma'am Flora May B kining imong pagkahimong vlogger kinsa may naka-impluwensya nimo? Ay, ang naka-influensya dyan na ho, ining mga makeup vlogger. Mga dyan na yaho ang pananaw sa una sa YouTube. Ang tod nga, nakakita ko nga, pwede na kong mag-date. Saba. Ang tod nga, nagsundog-sundog na po. Pero dugay po po na, dugay po po kinantos. Ano sa ano to sa mga usang tuiga man to? 2015, 2015 English. Nanong Dugay, dugay di ba? Kaya 2021 na, 52 na. mga unom ka tuig pod. Ano? Dugay dyan. Dayon, gikan sa imong pag-makeup unsa may pag-evolve ani imong content, unsa may mga sunod nimong gi-introduce sa imong mga viewers, mga followers. Sunod hang gipakita ka to mga video. Mga buntod, mga lagni, na. Kadugay dyan. Napagulain, lain-lain hang gipang konting. Bisa dun sa naraman, dun sa yung makitaan. Hangtod nga na-discover na nahagahang kaugalingan. Nga nila naman ang content kay murag ang nga ni Jig ko. Isod man magsundog-sundog. Magsundog-sundog naman ko before. Hangtod. Nga naka-discover ko sa magalingan na ini na ang instrument. Susto na lagi. Nagbalin siya na. Ini na ang sultihan mo ay dahil ang buan. Asset. Asset, tinuod. Ano kuha na kita na dyan? Oo. Unsa may pasabot nimo nang inistoryahan nga murag pinino? Anong sinutihan bitaw sa taga Cebu nga? Mayong buntag, ganang pinino nga kan baka ng sweet, mura lang di kami na, hindi og dihis amo istorya pa ganay imi, mura naglanggi sinong bagay. Manay, ang tawag na badrang. Pananglit Pero dawin rabing sulti. sa inistoryahan lagi na. Example ko no. Nga, pinagahi. Example ko no. Flora May kanang magsilingan ko na nga mag-istorya. May pang-abot. Okay, majugantan. Pag-impa pa, wala ni mo gi. Ay, hil nga gi, sabsab na gahang tanong na to. Ipapagpa nga mo ni ikusa. Pero istorya ra to, pero di ba ang nanginaw ka, kulbaan ka, kaya marunong nag-away. Pero istorya ra to nga normal. Kumusta so far? Flora May sukad nga may nguntang hinay-hinay na nga midaghan imo mga viewers, followers sa social media accounts nimo. Musuroy ka diha, daghan lagi yung maka-recognize nimo. Oo, next. Sa next, makawang ko kay kanilang watay pang-reply ng ditsyo na bitaw. Barog sigdaanan niya, ditsyo naglakaw kay na yung mga dali-dali, gigi na importante. Oo, intaan po po. Mauwan po ko maghala, para po ko kapanghinta. Unsa pay among atangan gikan sa imong mga accounts, imong content sa umaabot labi na sunod tuig. Mag-atang dyan ang mga viewers, so paano sa ako maburos? Buing si Flora May. Buros na ko. Bakit na? Buang, dude. Nagplano magod ko next. Nga, sunod to, mo change na pud ko og status next year mo nang abangan nila hang kinabuhi og maunsa ni makaon mo kung times adinan mabuntas mo kung asawa. Bali, kinapos sa atong conversation rong buntaga. Flora, maybe basin gusto ka mong invite sa mga wala pa kayo nakapollow nimo ang sa imong mga social media accounts. At the same time, message nila sa nimo sa mga nagtan-aw natong mga kapuso karon. Hello mga kapuso, sa wa pagkatuklok diha sa mga accounts. Flora May Buhulana ang YouTube channel, agahang FB page Flora May B.
palihog og subscribe, follow para malingaw ko mo sa mga video nga pagahimuon. Salamat ka ato mga kapuso. Daghan kay salamat sa good vibes karong buntaga, paglingaw o pagpakatawa ka namo mga puso. Ang bulanon nga vlogger nga patakod kaayo karon, Flora May. Daghan kay salamat mga Flora May. Merry Christmas nimo. Merry Christmas, next! Ug sa tanang mga kapuso nga nananaw karon sa ating programa dito sa GMA Regional TV Live. Salamat. Merry Christmas! Adyo diha. So, na-watch na nato ang vlog ni Flora. So, grabe dito na rin mo kung the way sa mong kuan. Mabarba, katawa po kag inahat ng nai. Grabe, mistura ko ng nai. Abangan ko na itong next year, gitsam kuan ko nun, status ko kay Basin, babuntas, babuntis, o sabi sa plano sa nabuhi. So, thank you so much guys for watching sa itong vlog today. Kung natay tanaw, saba po rin, bataan, saba ko no. Thank you so much guys sa itong watch karon sa itong kuan vlog. Ning vlog na po karon guys, support na po ko na different bula na sa isang pag-live sa GMA Original TV Live sa dili po lalim ko eh. So salamat kayo sa pag-watch ug atong suportahan padadyon si Atin Fermi B sa ijahang mga social media. So thank you so much guys. See you for the next vlog. Malasak.